The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but is passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. 2 Corinthians 5:17, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Before we start our Bible study niining adlaw, gikinahanglan ang atong naandan nga bulhaton, tulumanon, nga mao ang pagsugid sa tanan ng mga sala nga nahimo niining adlaw. Kaya kung dili nato isugid kini sa tubangan sa Dios nga Amahan, then mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use the principle of 1 John 1:9, which says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, you are still an unbeliever. Ang isyong imong yatubang, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will. Hinatag ka na sa Dios, pagamiton ka niya na, aron ikaw makahimo sa labing mainungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa, karon magandam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain na sa mga adlaw, nga imong gipadangat ka namo, nga pa kami sa mayong panglawas, lantip mong pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili magani kami takos nga mabuhi pa, panikaw. Matinumanon man kayo ka sa imong mga saad, nga ni kanamo, imong mga anak. Busan nining adlaw, lamdagi pa kaming dugang sa imong mga kamaturan, pinagis pagtudlo ka namos balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth, our mentor. Salamat, nining tanang grasya, uban ni kami, pasabta kami, aron kami makapadayon sa pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. Hangtod nga amo gayong makabot ang among ultimate goal as believers,
which is spiritual maturity. Nga diin mo kanang ang nga maangko na namo ang katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life, for blessings, for love, ug busa. Wani kami karon. Dili kami takos nining pagpahimulos ni mong grasya. Grasya kini among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers ning atong Bible study through the YouTube. Apil ang atong mga igsoon nga mga fellow believers, welcome na usab. So, padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, niya makita nagadupot gihapon sa atong uluhan nga Colossians chapter 3. Okay? Sa atong pagpadayon, ablihing imong Biblia, sa masnandan diha sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 15. Okay, nagaingon kini. Let the peace of Christ rule in your hearts. Peace, irene. Rule, paharia. So, paharia ka ng kalinaw ni Ginoong Hesukristo. Kalinaw. Paharia diya sa inyong mga kasing-kasing. Versikulo 16, let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom. Now, kanang dwell, sabi ni Saya, papuya. Okay? Papuya. O kining pulong ni Kristo, this is very valuable to us. Kinamay nung danon bililhon alang kanato nga mga magtotoo. Okay. Now karon mulukso diha sa Episo 1:3. Ephesians 1:3. Spiritual assets in the heavenly places that we have been blessed as believers. Onya, inumdum ka sa Hebreanon 11:1, may tungod sa pagtuo. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Now, by the way, balik taragod niya itong versikulo 16 sa Colosas 3. Balik ta. Okay? Atras na gamay. Colossians 3:16. Nagayon kina, let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns. Now, kining teaching dinhi. Sa Griego nga pulong, it is didasko. Okay? That's a Greek word. Didasko, teaching. Ang admonishing sa Griegong pulong is nothiteo. Nothiteo. G-N-O-T-H-I-T-E-O. Ang buong pasabot nining notiteo is to admonish someone who did something wrong. Okay? Someone I admonish. Now, okay. Padayon taniya ng mga bersikulo, let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching. Nomdom ka itong teaching. Didasko is teaching method. Situation depicting a formal setting. Unya ang didaskalos, mao kaniyang magtutudlo. Teacher. Ug ang didaskalia, mao ni ang subject matter nga gitudlo. Okay? So, naklaro ni mo, ha? Now, okay, ang pulong karon to walk, meaning that's
the way of living is peripateo sa Grigong pulong. Now, ang peripateo is to walk. Kanang panagawi. Now, the Word of God is every believer's treasure, valuable, pililhon kayo. Because it is the only thing that a believer can bring to heaven. Nothing else. Ayaw ginagalimti. Maura gini nga itong mada dito sa langit. Inigbiyan na ito ng kalibutan na. Wa tayo mada. Imo mga kabtangan, imo mga katigayunan, imo mga bahandi, imo mga deposito sa mga kudili. Di, yun na mada. Only the Word of God. Kay mao kini ang every believer's treasure, which is valuable. Huwag yung ikatandi sa kabililhon niya na ang pulong sa Diyos. Okay? Ayaw na ni kalimting. Maura niya itong mada dito sa langit. Inikamatay na to. Inomdong ka pa na ay padayag diya sa libro sa Ecclesiastes nagaingon nga mitungha taning kalibutan na hubo. Mubiha po taning kalibutan na hubo pod. You see? Naked. Wa tayo mada. Wa tayo nada pag-abot na to din wa po tayo mada. Inigbiyan na to din Sabtagi na. So, ayaw na ginikalimti that the Word of God is every believer's treasure. Okay. So, akong balikon nga didasco is the teaching method. Didaskalos is the teacher. Didaskalia is the subject matter taught. Now, kita kung mga magtotoo, gitudluan kita, and we are admonished by the Word of God to move forward in our spiritual growth until we reach the higher ground, which is spiritual adulthood stage. Okay? So, gitudluan kita. Unsa itong admonish? Tambagan. Gipahimangnuan. In fact, ang admonish sa original nga Grigong pulong is notiteo. Ito akong iyon mo. Notiteo. Meaning, gitambagan, gipahimangnuan. So, mao kini atong tungong nga mao ang spiritual adulthood. Now, sa atong pagpadayon, sa atong spiritual momentum, kinahanglan pahinumduman kita nga every time magtuon tas pulong sa Dios. It's not important just to learn God's Word. It's not. Or memorize verses and chapters of it, but that the Word of God dwell in us richly. Mo nagingon sa Colossians 3:16, paharia, converted spiritually, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya kini usama ni sa duha ka power options. Remember the two spiritual skills? Bible doctrine o unsa? Feeling of the Holy Spirit. Pulong sa Dios o sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Namangutana ko nimo. Ako nga pangutanon. When can a thing or anything become something of value to you? Ano sa? Tubag? When that thing is so necessary, so indispensable to you, so much so, nga kung wa ka na, without it, you would think you cannot live without it. Understand? Tinod. Dili nagyug ka. Makayaw nagyug ka nga di ka mabuhi kung wala ka na. You cannot live without it. Kay nahimo naman ng labihan pagkabililhon nga di nagyud na kanang angay buhian
sa imong gikuptan na kana gigunitan. Adi lang kay gunitan kundi natisok na gyud diha sa imong kalag. Therefore, ang pulong sa Dios should and must be indispensable sa kinabuhi sa matag magtutuo kun ugaling should and must be valuable and so necessary. Mao lagi, so much so that without it, Bible doctrine, kitang mga magtutuo dili na kita mabuhi. We cannot live our spiritual life without it. Dili. Di yun. Think and ponder on that. Hinumdumig na. Without Bible doctrine, nga hintuhop na yun sa atong kalag, wala yun. You cannot live without it. Kaya mo man na atong kinabuhi. That's our life as believers. Colossians 3:17, anto ta sa verse 17. May the word of Christ dwell richly in your hearts in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Now, kinahanglan hinumduman nato nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi usa kini ka espirituhanon nga paagis pagkinabuhi. Ug mao nga espirituhanon man nga paagi nanginahanglan kini og espirituhanon usab nga mga panginahanglan sa pagtuman ini. You see? Now, so naay tulo ka mga mando for every believer who desires to live the Christian way of life. Kung buot kang magkinabuhi ni ining paagi o Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, then ang nag-una gid ini pag maawaton ni Jesu-Kristo, imitate Christ. Ikaduha, ang huna ni Jesu-Kristo. O number 3, in everything we do, in word or deed, kinahanglan natong buhaton kana as unto the Lord, in the name of the Lord Jesus. Now, ingon nga mga Kristohanon, we are now supposed to make 1 John 1:9 and Psalm 32:5 second nature to us. Second nature. Automatic na. Hopefully, kaya we are supposed to make it kining duha ka bersikulong second nature na yun sa atong kinabuhi. Also, let us remember nga ang rebound dili ni lisensya sa pagpakasala. It's not a license to sin. Inay, it is a license to serve God. Mao ni lisensya nato sa pag-alagad sa Dios. 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. Now, Roma 14:12. Okay, Romans 14:12. So then, every one of us shall give account of himself to God. Maghatag tag husay. You see? Tingnan nina. Romans 14:12. Every one of us should or shall give account of himself to God. Ang John 17:25 nagaingon diha, O righteous Father, the world hath not known thee, but I have known thee. And these have known that thou hast sent me. That's Philippians 2:9-11. There's a verse 9, nagaingon, wherefore God has also highly exalted him, and given him a name which is above every name. Verse 10, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth
and things under the earth. Verse 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Di man nga ang plano sa Dios, grasya. O grasya, mao ang plano sa Dios. Yung siya mahimo na nimo bali-balihon. Mao ra gihapon kana. Ang plano sa Dios, grasya. O ang grasya, mao ang plano sa Dios. Remember what Colossians 3:17 says, whatever ye do, in word or in deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Di usab sa Isaiah, God's word says that those who wait on the Lord, etc., etc., shall renew their strength. But pasabot, ma-recharge ka. See? Wait. Naon sa may pasabot nining wait. Paabuta, huwata. Ang buti pasabot niini. This means that we are waiting on the Lord for something fantastic. Mao ang grasya sa Dios. Salmo 25:3, ye let none that wait on thee be ashamed. Let them be ashamed which transgress without cause. Now, so Colossians 3:17, again, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Kining whatever din sa Grigong pulong is pas, P-A-S, meaning all. Okay? Our spiritual life, ang pasabot nini. Whatever you do in word or deed, do all, plural na tanan, in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body, according to what he has done, whether good or bad. Romans 14:12. So then, each one of us will give an account of himself to God. Na, suwat yun na diya sa imong notebook. Kita manubag ngadto sa Dios. Tagsa-tagsa ka na to. John 17:25-26, nagaingon kini, O righteous Father, although the world has not known you, yet I have known you. And these, pasabot mga disipulo, and those have known that you sent me, and I have made your name known to them. And I will make it known, so that the love with which you loved me may be in them, and I in them. Philippians 2:9-11. For this reason also, God highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name, so that at the name of Jesus every knee will bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Now, dias Colosas 3:17. Sa diha nga magampo kita, ingon nga mga magtotoo, we should give thanks to God the Father. Magmapasalamaton kinahanglan kita ngadto sa Dios nga Amahan. So when believers pray, first it should only be directed to God the Father through the Lord Jesus Christ, dili sa unsa mang paagi, not through other way. Okay?
mao gina ang inunta agenda of prayer. Inumdum ka pa ba niya itong agenda of prayer? Saan to? Name? ato ning hinay-hinahian sa paghisgot ha. Kay mawa niya ka sa pasing niini. Kay mahinungdanon pag-ayo kining pag-ampo. Usa man ni ka function sa atong magtotoo. You see? Mao na nga kinahanglan ato ning hisgutan yung makuti later on. Okay? Dili usa nato na tukbilon kay dili man ni atong subject matter karon. Now, diha sa Galatia 3:26, for you are all sons of God through faith in Christ Jesus. Unya diha pod sa John 1:12, connected ka na sila. But as many as received Him, buot pasabot si Ginoong Jesucristo, ang hisgutan diha. To them He gave the right to become children of God, even to those who believe in His name. 2 Peter 3:18, ato gining isingit gihapon. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, kinahanglan magbaton kita og attitude of gratitude and should already become a part nato nga mga magtotoo. Kini bang attitude of gratitude? Excuse me. This attitude of gratitude, nagsugod yun niya itong naluwas kita. It started right after you get saved. And this attitude should always be a part. Kinahanglan nga bahin na yun ni. Now, sa atong kinabuhi ingon nga mga magtotoo, until forever. Kadungog ka? Until forever. Ang atong pagkamapasalamaton. The attitude of gratitude. Kay akong balikon nga kining maong attitude of gratitude, bahin na kini sa pag-ampo sa kanang magtotoo. Okay, ito na lang yung isingit kining atong giingon nimo nga agenda of prayer. Numdong ka pa ba? Isingit lang ito, murag lakbitan lang na ito, okay? Numdong ka ba niya itong Operation CTIP? Mo ni ang agenda of prayer. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. Kita nimo? So mo ni ang agenda of prayer. Now without this, wag kay abutan. Kinahanglan mo gini ang atong sundon. Mo sugid kita una, aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Una pa kita magpasalamat sa Dios. Unya intercession. Ang atong pagampo ngadto sa uban nga mga magtotoo o tingali sa mga dili magtotoo. Okay? Basta sa ubang tao. O ang petition, ang pagampo nimo sa imong kaugalingon. So mao ni ang upat ka mga guide nato, giya nato kung mag-aampo na kita. This is the agenda of prayer. But watch this. Sa dili pa ka, ingon nga magtotoo, sa dili ka pa musugod sa pag-ampo, gikinahanglan nimo nga wa kay nabilin dihang sala nga wa nimo isugid. Be sure you do not have any unconfessed sin. Kay that is the time. Kung dili nimo isugid kanang imong mga sala, that is the time. Makigbungol ang Dios kanimo. Nakadungog ka ba? Makigbungol. Kaya naman kay mga sala gitinir sa imong kalag. Dili yun kanang patalingog ang Dios nimo. Kaya nga naman, na may nagpabilin lagi dihang babag.
You should rebound. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Name your sins one by one. You see. However, when we pray, gikinahanglan nga kita sigurado atong sigurohon gyud nga we are within God's will. Kaya kung nagawas ta sa kabubuton sa Dios, huwag yapoy kapusalanan. Sabot? So mo na, unsa ka critical niini. So mo nang balikon po na itong Colossians 3:17, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. So, ato ragong tutukan kini. Let us focus on this particular verse. In Colossians 3:17. We have already learned nga ang tanan, every detail that we do in life, ang Diyos nagamando sa tanan nga mga magtotoo to do it in the Lord Jesus Christ's name. Do it as unto the Lord, giving thanks to God the Father. Kaya binimo, ang atong pagpasalamat ngadto sa Dios, bahin kini sa atong pagampo. This is part. And we are supposed to know the proper agenda of prayer. Operation CTIP, confession, thanksgiving, intercession, petition. And prayer can only be done by a believer. Timan nina, ang pagampo, mabuhat lamang kinis magtotoo, dili ni buhat sa di magtotoo. Dili makampo ang di magtotoo. And then the only prayer that is acceptable by God, nga madawat sa Dios, is the prayer of a believer. Dili kadtong pagampos usa ka di magtotoo. Di man yun na. This is another thing that is very critical. Dili makaampo ang di magtotoo. You need to be a believer first. Nga ikaw makasalmot na yun niining tulumanon sa mga magtotoo pagampo. Okay, John 1:12 again, but as many as received Him, to them He gave the right to become children of God, even to those who believe in His name. Tuod niya pasidaan. Niya pasidaan. Here is a warning. Okay. Ako naman nag-i-emphasize kakaniha nga. Ayaw pagampo ngadto sa Dios nga mahan kung ikaw dili magtotoo. Do not pray to God the Father. If as a believer, di pod ay hagi kanang pasidan-an puga, ayaw pod pagampo kung anaa kas pagkakarnal. You see? Unsa ka mayong danon niini mga puntuha sa doktrina? Kung ikaw magtotoo niya naakas pagkakarnal na puno kag mga sala, naglunang kas kasalanan, ayaw gampo ngadto sa Dios nga mahan. You cannot. So, mao ning duha ka warning, duha ka pasidaan. Kung ikaw dili magtotoo, ayaw gampo ngadto sa Dios nga mahan. Kung ikaw magtotoo, apan karnal, ayaw gampo ngadto sa Dios nga mahan. Only believers can pray to God the Father, but only, nagyapoy kondisyon, when the believers are in fellowship with God. Sabot? Sa maning fellowship, pakigambitay sa Dios. Kining pakigambitay, fellowship, ato lamang maangkon. Now, I'm addressing this to us believers. Alang ni natong mga magtotoo. Kung kanang magampo kita sa Dios nga mahan, kinahanglan nga kita ana ay pakigambitay sa Dios. Meaning, wala tayo sala nga unconfessed sin, kinahanglan ito isugid gyud.
o unsa kay kini mao ni makapakarnal na to ingon nga mga magtotoo. Ang atong fellowship with God is cut off, putol. Kung tayo pag-imbitay sa Dios, dili tampunan sa Espiritu Santo. Sabot? Remember, naay protocol, naay ground rules when it comes to prayer. Mao to akong giingon nimo nga the agenda of prayer. Operation CTIP. Now, unsa may gisulti diha sa James chapter 4 verse 3. You ask and do not receive, because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. You see? Kung kanang sayop ganing imong kanang motibo, ang nagadasig nimo sayop, then alang lang na sa pleasure sa imong unod. You see? Dili sa imong espirituhanong kinabuhi. So, nabitan sa Colossians 3:18 naging this is about family relations. Unsa may gisulti sa Colossians 3:18, wives, be subject to your husbands, as is fitting in the Lord. Nya, verse 19, husbands, love your wives, and do not be embittered against them. Okay, as a review, ang Diyos nagpahimutang siya og upat ka mga institutions, divine institutions, unsa man tong upat. Well, ang nag-una gid ini kabuton. Ikaduha, kaminyoon. Ikatulo, panimalay. Ug ang ikaupat, ang nasod. Okay? So, volition, marriage, family, and nation. Apan, paminaw. Unfortunately, kining kalibutan na atong gipuy-an karon is trying to destroy these divine institutions. Especially kining divine institution number 3. Unsa man ang number 3? Ang panimalay. Maura ba yun ni target ni Satanas nga iya bungkagon yun ni divine institutions. Mao ni ang atong pakigharong karong mga magtutuo na ta. Mao ni ang atong atubang. Nya dihapod sa Efesios 5:22 nagingon, wives, alang nis mga asawa, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Now, mando ni sa Dios ngadto sa mga asawa. Okay? Apan kinahanglan hinumduman nato nga ang papel sa bana siya ang tig-una. He is the initiator. Samtang ang kanang papel sa asawa, igo lang siya mutubag. He is just a responder. That's how God designed it. Mao na gidisenyo sa Dios. Di na mausab. Akong balikon, the husband's role is as an initiator, while the wife's is as a responder. Likewise, as Christian husband and Christian wife, ang mga bertud sa personal o impersonal nga gugma are very necessary nga ay i-apply o gamiton sud sa kaminyoon. Kita nimo? This is the kanang open secret nga gitudlo sa pulong sa Dios. Nga kon buot ka nga makaangkon og madinaugon, mabungahon o kanang successful marriage, mao na gamita ang mga bertud sa personal o impersonal nga gugma, the virtues of personal and impersonal love. O I don't need to
kanang explain further about this kay kini mao ni atong past lessons. So mahinudanon pagayo nga gamiton kining mao mga bertud sa personal nga gugma nga gamiton sulod sa kabinyoon. Okay? Mao ni ang kanang protocol gihapon kini paagi sa Dios nga kita magmadinaugon ingon nga mga kanang minyo sa kay divine institution man kini sa Dios. Now, sa teksto Colossians 3 nagatuon ta sa nagkanalaing mga prinsipyo diyas pulong sa Dios, especially principles in marriage. Nabitaw na sa versikulo 18, wives, be subject to your husband as if fitting in the Lord. Verse 19, husbands, love your wives and do not be embittered against them. Kunya sa verse 20, children, be obedient na. Kunya Ephesians 5:23, wives, etc. Ephesians 5:25, husbands, love your wives. Just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Na ato ni padayon ugma. Okay? Atong isingit na pod sa paglabas. Bahin ining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Nagisangkap sa Dios kanato. If you want to solve your problems, then atong tun-an kini. God gave believers God's 10 problem-solving devices. Mo to akong giingon nimo. Operation RFFG DPIHPO. Okay? Bahin kini sa successful marriage nga atong paghisgutan ugma. Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining imong pagtudlo kanamo og tataw sa imong mga pulong. Salamat hinaot nga kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi ingon nga imong mga anak. Wala kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ang imong mga pulong nga nahimo ng bahin sa among kalag. Uban ni kami sa among pagpadayon sa among spiritual momentum paggamit nining imong mga pulong. Dili lang kay kutubras among pagpaminaw niini, pagsabot niini, kundi among tuuhan o among gamiton sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhing Kristohanon. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Dios in a mighty way, sumala sa imong kabubuton. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.